Bansay-bansay sa mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City Schools Division sa Android Studio APK Development nga usa ka open software miani og mga kaayuhan alang sa mga magtutudlo, sa mga ginikanan ug sa mga estudyante mismo. Si Chelo Valiena sa report. Gipahibaw ni Jonathan Cartilla, IT officer sa DepEd Lapu-Lapu City Schools Division, nga libre ug way gasto ang DepEd sa Android Studio APK development nga maoy ilang gigamit sa disenyo sa offline module nga gigamit karon hapit katunga sa mga tinun-an sa elementary ug high school. Midugang si Cartilla, bisan karaang model sa Android phone mahimong magamit. Mabalhin ang offline module gamit ang Share It o kaha pinaagi sa Bluetooth. Adunay 700 katinunan ang grade 8, diin 30% kanila migamit ug mi-download sa offline module. Less na lang sila nga moadto sa school. In fact, ang usa ka parent nga na demolish sila ni adto sila Cordoba na muyo. Nalipay ang anak kay siya yung mama din ako mahago, makatrabaho na sa ilang balay. Samtang 700 usab ang mga tinunan sa grade 1 sa Marigondon Elementary School. 50% usab sa ilang mga tinunan mi-download sa offline module o dito na mitubag sa mga pangutana. Ilara na sila i-screenshot, sir. Then ato sila mo ilang tubagan. Then after that, i-send back na siya sa teacher. 50% usab sa mga tinunan sa Nemesio Epifania Taneo Memorial National High School sa Isla sa Olango sa offline module. Gani adunay mga tinunan sa senior high school nga atoa karon sa Palawan, Bohol ug Pasig nga migamit sa offline module. Kay uban sa Pasig nagstay. So kanang instead nga muadto sila school para magkuha og modules kay mas accessible na nila ang modules through the application. Bisan ang mga magtutudlo nalipay nga bisan sila nakuha-kuhaan ang kahago tungod kay gamay naman lang nga module ang mahimo nilang imprinta. Mapasalamaton ang Education Program Supervisor sa DepEd Lapu-Lapu City Schools Division sa kahago sa 30 ka teachers nga nagtabangay aron magamit ang offline module. Dako kay savings mahitabo kay dili na ta magamit og mga bond papers or whatever kana kung dili ta mo gamit. So dako kay siya nga savings kay naa naman sa cellphone ma-access raman nila. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.